Hi guys! So nasa ko karon nagbalik og bag-o nga video. Bye. Ha? Ako'y bagong package bay para nimo bay bago gikan Japan. Ganahan ka? Ay, bag-o nga package gikan ni Japan. Yes sir. Na naman nakahimo naman tag video ani sa una good. Naan ko isa. So lahi na sad ni. Yes sir. So maghimo na sa tag bag-o nga Maghimo nga dito ta. ramen ani. Maghimo dito. Okay, so bago na sad nga video, Umai Crate by Japan Crate na sad ang among i-unbox ug amo ning lutoon kani mga ramen nga sulod ani, no? So ako sang abrihan. Sulod ani? Okay, so as usual, mga noodles ang sulod ani nga box. So ito nang isa-isahon, nay noodles dire nga pagka lamia kayo, di man ma-focus. Kana siya. Maglami siya. Gikan Japan din eh. Klaro kayo na Kaya gikan si Japan yun. Boy, Maru Father Boy. And napay kaning nga noodles. Maglami jud ni, dili ma-focus. Taguy sa na imong nahong. Yawa, okay kana nga noodles. Murag lami jud na siya sa picture pa lang daan. Ha. Murag kanipod, murag beef mami jud siya. Murag na sabaw, murag Japanese seafood version. Para makita, murag lami yun siya. Kani murag unsa man gid ni, murag dili man gid siya soup. Daghan ba napay lain dere? Kana, kitchen rain na English dia. Unsa man ni bay? So murag dili man na noodles, murag man rice. Basta lang taon na to na. Butang na nag-init kani to nang lutoon. Dayon. Kana ambot unsa na siya nga noodles, no? And then kani ako pinakalas. No? Lami jud kay na. No? So, napaisa bay. napadilas. Sa seaweed. And then gitagaan tag seaweed nga para topping po ni siya, no? I-topping po nato sa noodles dugay, no? Ato nang i-chop-chopon unya. So yes. Siya good. Dito na siya butang. Ha? Buom ay naka-chop-chop no din na siya. Naka-chop-chop na siya daan ay so i-toppings lang nato na sa noodles unya. So unsa naman bay? Ano na? Let's go! Okay guys, so naami dire karon nga na ready na ang tanang noodles, murag naugan na ni mga sabaw ani kay kapoy kay prepare aning daghan kay nga noodles, no? Daghan kay mo ang kanon karon. So tilawan na tong sugod. So magsugod ta sa ahama tong sugdan sa mga sugod ta diri sa instant? Sa instant. Okay, sige. I mean instant man itanan. So Yeah. magsugod ta. Di kay kani kay giluta mo parehar na instant noodles na tanan. Pero kani cup noodles ni siya. Chikara udon noodle. Yeah. So mo ni siya ang Chikara udon noodle. Chikara noodle. Tilawan na nato. Tilawan. So i-mix na ako, no? Paisto nga, paisto ko. Tilawan sa ito ang giluto nga pork. Cheers. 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 May kay barbecue pork ang mong gibutang sa noodles. Tara natong noodles. So diretso na sa noodles, no? Tilawan na to. Saan nga ba eh? Lumay. Okay, cheers. Pero ang flavor guys kay seafoody. Yeah, murag seafood, no? Pero naman siya murag inani, unsa man ni siya? Ato ning tilawan. Kalawid daw murag cheese Murag na siya. tofu or mochi? Mochi din ni. Tungaon na to. Ang mochi dili matunga animal. Kani isa. So, mo ni siya nay siya part nga mochi dire. Okay, so tilawan. Mochi good. It's like rice cake, no? Yeah, may rice cake, kumo kay siya. Chewy, of course. And then nisurop ang flavor sa sabaw. Sabayan dag noodles. Nga mura siya og seaweed din siya, no? Murag seafoody kay seaweed man. Ganda pa sabaw. No, dalawan. No, chicken stock. Nadyo pagka-chicken, no? Di mo siguro Pero, seafood. hindi rin, natalawan ng may aftertaste sa seaweed. Murag na ya.
Nga strong, Siguro kaya strong, siya seaweed, di ba? yeah, strong seaweed flavor kay ang sabaw. Kung natilawan. Na, lami jud. Lami jud, yeah. Lami siya. Okay, so let's move on to the next one. Let's go. Okay. Okay, so ang next one kay murag lugaw and is actually called Okayo seaweed. Sa siya, wala siya noodles ba? Murag lugaw, no? Mo to giingon to ganiha nga murag lugaw. So, may version silang arroz caldo sa Japan. Yeah. Murag lami ginalang taon po. Lami kay ang taon, no? So, okay, cheers. Init pa kayo, ani Max? Strong yung flavor. Yeah, strong kayang seaweed. Yeah. It's a strong seaweedy flavor. Ang tawag mo na? Na mussels. Small mussels. Yeah. Na shellfish dere. Muna ang flavor. Mussels? Of sea lettuce and clam dashi. Say dashi. So, clams na siya, no? So good, bro. Lami siya. If you like seafoods, no? Murag matilawan jud kay ninyo kay lami kay ang flavor. Yeah. Okay, so ang sunod kay mo siya na spam. So it's actually kitsune udon noodles ang tawag ani sa Japan. Saan ba yung fish cake? So siguro fish cake, Fish pero cake pakapin siguro. man siya diha. So, mochi na po na. Oh, it's tofu. Okay, so na siya tofu sa sulod. So ato sang tilawan. Tilawan to una ang tofu. Sige. Ug lami ba jud? No? Cheers, buddy. Fried tofu. Nga, sagi na kaya na soak sa soup. Matirawan nimo ang kalami sa soup. Oh yeah. Kay agi sa tofu. Pero tilawan na tong noodles ug unsay lami niya. Dili siya parehong sa first two na mo nga strong kay nga pagka seafood ang flavor, no? Kani kay murag dili siya strong nga seafood flavor. Yeah. Pero Pero mas gaan ko ani kaysa sa first one. Yeah. Kaya dili na kayo strong yung seafood. mas madili ka maumay ani. Umay, yeah. Di ka madali mo umay. Like siguro I can finish the whole bowl. Nice one kada. Nice one ka diya. Pero ang soup niya, napagay pa pagka seaweed, no? Murag seaweed may tanan. Yeah, pero dili siya strong. Dili pa ito. Pero dili siya kaingon na strong. Yeah. Nga ang una man good na siya aftertaste nga strong seaweed flavor. Kani kay dili kay siya strong iyang pagka seaweed flavor, no? Pero lami siya gihapon. So umami. It is so umami. Move on na ta sa next one. Yeah, so muna siya murag black ang iyang noodles, no? Ako nang giukay para makita ninyo. Murag black ang iyang noodles and it's actually called soba dape instant cup noodles. So kuha na bay. Tarong bay. Wala energy mo kamot. Sige. Okay. Meron gulay flavor. I don't know. Let me try again. Dugay mo na ka-react. Ang texture lang siyang noodles no ganahan ko. Kailan siya texture kumpara tong Yeah. unang duha na to kay dagko to. Wala siya flavor. Na siya ko ano, murag gamay nga unsa ni. Lah, umasag Ito. murag tuyo lagi bay. Tilawig. Kani? Kana, puno kay flavor. Baka. No. Parat siya nga lami. Tofu man na. Lagi, pero ang pagka-tofu niya ba, nabito yung tofu tong ganiha nga, dagko kay ito. Kani kay gagmay yung tofu pero flavorful kayo. Pareha naman itong isa. Mas flavorful ba itong isa? Mas lami nig flavor. Nag-soak up lang yung soup. Let's try the soup. Maybe lang yung soup. Let's try na to ang soup, ano eh? Dili makaya strong flavor. More siya, To be soy sauce broth. Oh, Yeah. so sige eh. na, mugi yung parat siya. Parat tong tofu nga ang ikuan kay. Na-soak to siya sa soy sauce, no? So, it's a soy sauce broth. Mo siya, murag klaro di kay ang soy sauce niya, no, dre. Okay, so humana ta sa instant cup noodles. Forward na ta sa among giluto. Ani, no? Murag lamig di ka na lang
So kaning duha na isabaw, kaning duha wala. So unahon natin yung naisabaw kay para mahumanta sa mga naisabaw. Okay, so ang next one na to kay Kenko Miso Ramen. Gibutangan mo bacon bits na itlog diha and then ambot nga nabutangan po ni o barbecue pork, no? So, di ata magdugay to nang tilawan ang noodles. Medyo na-soak na siya sa sabaw. Kay ganihara ni galingkod dire, no? Kana pa na mo eh. Di man hay makuha. Tilawan na to. Sige, tilawan ta. Wala ko giad nga lain sa kuno ang toppings na ni. Wala ko gi-add sa sabaw niya or sa something. Ang katurang packet sa kuano sa noodles na pakapin. Mura akong gibutangan eh. And actually creamy kay ang iyang noodles, no? Yeah. Murag creamy kay ang sabaw. Mayroong gulasa. It's not that strong. No? Miso flavor. Creamy kay siya, uy. Yeah, because it's actually miso. Yeah, actually it's so creamy. Like rich ang flavor. Creamy kay siya. But parang ako dili rin kay strong. Murag na yung milk ba pero miso. Well, actually murag milky man ang miso food. Yeah. Og texture, no? Texture, So yeah. yeah, lamig kay siya. And then ang itlog na, no, sunny side. Tilaway tanan ba? Nag akong i-mix. Sige, akong i-mix tanan. Og itlog. Katang itlog, pork, ug bacon na may kaya. Almiya kay ba i-combine? Oo, i-combine mo tanan lamay kaya. Ang flavor sa baboy, so sagol ba, ang saltiness sa bacon, Umami flavor. ang itlog, lamiya eh. Okay, so ang next one, actually, pareha siya ning kitsune noodle, kitsune udon noodles, no? Kaya kani siya, kitsune udon noodles, gihapon ni siya, pero non-cup lang ni siya, no? Tanang siya sa packet. So, ito ng tilawan. Tilawan na to. O parehar ba ni siya lami or unsa ba? Pero gidungagan na mo ni siya toppings, no? Kaya na siya bacon, na siya barbecue pork, na siya itlog. So, murag, So, more like glass noodles, pero dili. Lahi ang... murag lahi, no? Og imong siya, pabukalan. tambok siya. Malahi iyang texture, no? Og imo siyang pabukalan ng iyang noodles, no? Okay, so, cheers. Murag mas creamy siya compared atong instant noodles nga ay instant cup noodles, no? Oh yeah, for sure. Ay kani gipabukalan man siya sa iyang broth good. So mas nasurup, mas nisurup sa noodles ang iyang broth, no? So creamy kay ang noodles. Kumpara tong una nang git taste, ay mas lami. Mas lami itong una. Lami to. Kay mas creamy to. Yeah. Kani siya. Kani murag dili kay ko kuan sa iyang noodles. Like di ko unan sa texture. Pero lami ang siya. Lamig yapon. Okay, so next one, actually wala siya sabaw. It's actually sauce yakisoba. Yakisoba ni siya nga instant noodles, no? So, pansit kan to gluto nimo. yeah. So ato nang tilawan. Kung sila may ane. Uy, medyo nigahi na. Kay gani. Masag nasi goreng bay. Nasi goreng. Nasi goreng. Cheers ta bay. Cheers. Actually, yung flavor mo siya yakisoba nga mapalit nga akong gikaon sa restaurant ba. Nga kanang orderon tanong mo sa restaurant. Pero nabugnaw na lang. Pero bugnaw lang siya. Pero And gahi na init yung pa. noodles. Pero init. Wala mo siya sabaw, so nagahi yung noodles, no? Probably it's been Actually, this sitting is my here favorite one. So tanan. for like 45 minutes na nagalingkod rin sa lamisa. So medyo nagahi na yun siya. Kaya nag-set up may tanan sa mga giluto, no? So yeah. Okay, so ang next one, kaya actually vegetarian soy sauce ramen, pero akong ibutangan og pork, so di na siya vegetarian. Pero soy sauce based na siya, pero actually ang ako ning gibutangan og twist, no? Ako ning sariling recipe. Wow. Ibutang. Yeah, of course. Ano yung butang dia? Na siya Korean bean paste. Akong ibutang. So ako nang gi-mix and then
Ako man siya gibutang og cheese, so medyo sticky jud na siya, nga bugnaw na samot na ni stick na jud ni siya. Ito na yung tilawan. Oh my see? god! Oh, cheesy kina Brad. Ano lang ba? Sige, kusaraan lang na bay. Saraan lang. Cheers. Okay, cheers. Yo! Medyo halang siya gamay kay Korean bean paste. Halang dyan na siya. So good. Kano bakit talaga na no? Or siya kuan? Creamy yun siya. Kimchi fried rice. Pero noodles na siya. Make isa. Yeah, it's so good. Yo, this is my own recipe. Ah, this is my favorite now. I invented this one. I actually invented this one. Really? Okay, pa-expire na tong nasa ref, pa-expire na Noodles? ang dili ang kuan. Ang katong bean paste. Ah, bean paste. So kung igamit ang bean paste sa noodles, no, gisulayan lang Samjang? ako. And then siya lami? naka-discover ko Oh, nga lami kay siya. so good, man. Okay guys, so nabusog na ka? Nabusog ka? Busog kayo ko ba? Nabusog Super buko. busog. Nabusog buko sa tong gikaon kay lami jud kay tong gikaon. Whew. So unsa may feedback nimo? First time nimo nag-guest ako ang ramen Sir, show. Medyo first kay nadugayan og film, so bug na tanong pagkaon. It Well, could be a lot better. Og gitabangan ko nimo gluto. Tabangan ni Chini. Ikaw wala jud ka nitabang. So, Okay, so more nito ako ang video karong adlaw. Salamat kay sa paglantaw. Like, comment, and subscribe if wala pa mo naka-subscribe. And if di mo ganahan sa akong video pero mo hawa or mo leave og dislike, pero like niyo yung video, palihog kulata sa thumbs up button. So yes, more na ako ang video guys. Peace!